Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena de Nuestra Señora de la Candelaria. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug taong matuod, magbubuhat ko amahan. Manunubos ko, magapanginusol ako, kay makasala ako kanimo, dili lamang kay takus ako sa kasakit sa impyerno, kundili kay angay katakus man ang higugmaon, labi na sa ngatanan karon mahadangob ako sa imong kaluoy. Maingon ako ni atong anak sa mga mausikon, ihalad ko kanimo ang akong kasing-kasing, masulubong magahinusol ako, gikan sa kasing-kasing ug magalawom ako, nga imong pasaylo ang mga sala kung mga tanan. Nagalawom ako nga dili nimo pag-ayran ang pagmangaluha sa usa ka kasing-kasing, nga may nagsulon mapaobsanon og tungod sa ako nimo sa pagtabang sa grasya tungod sa pag-ampo sa imong santos nga kamot ug inahan og Ginoo namo nga si Maria sa Candelaria, kay aron gawas na kami sa sala sa gihapon sa paggahimutan mo ang halad namo ni ining nobena hinahot paunta. Pag-ampo sa matag adlaw. O Reyna, mapuanguron nga berhen magiluy-an, o inahan nga malumo matamis Maria, Maria sa Candelaria, ikaw man ang paghatag mo sa kalibutan sa mga timaan sa imong gugma, makatungha dito sa Tenerife, maingon sa adlaw sa masiga sa pag-iwag mo sa kasiga sa kandila, sa kangitngitan sa pagkadiwata, nakita man ang guanchi nga diwatahan, ang labing maanindot nga adlaw nga gikaptan mo sa imong kamot nga mahal. Ako mag-ingon-ingon sa guanchi nga diwatahanan tungod sa akong kasasala, busa mahadangop ako sa imong kaluoy, o bisan dili ako takos sa pagkahinganlan og anak mo, magalaom man ako nga isipon mo ako og anak. Dawaton mo berhen nga mahal nga akong kasing-kasing, maingon sa nadawat mo ang kasing-kasing sa mga guanchi nga diwatahan, ug punggan mo ang kaligot-got sa Dios. Iwagan mo ang akong kalag nga anaa sa mga kangitngitan sa sala, sa kasiga sa grasya ug sa usa ka matuod. Tuguti ug hangyoon ko kanimo niining nobena, ug kay ikaw man ang maayong inahan ko, dayan-dayan mo ang akong kasing-kasing, galamhan sa imong kalag, kay aron takos ako makadungog sa tingog nga matamis sa imong anak nga Dios non, pagadibusyon, pagbindisyon, nga palaran, umanhika mo sa mga pinili sa amahan, kay aron dawaton ninyo ang gingharian nga tagana kaninyo kutob sa sinugdan sa kalibutan. Takos ako unta mahiagom og tumanaw sa kaanyag sa imong nawong, og sa katamisan sa imong kasing-kasing didto niadtong gingharian sa mga kalipayan sa pagdayeg kanimo sa masubsob dinhi niining walog sa mga luha ug sa mga pulong sa angheles. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pag-ampo sa naunang adlaw. O Reyna, halangdon sa langit, sa pag-adto dito sa Tenerife, kay buot ka magpuyo dito nga wala nimo pagpalihukas ang bukton sa usa ka guanchi nga dautan.
nga buot na magbuno kanimo sa bato, idangat mo ako sa grasya sa pagpuyo sa imong anak nga Diyos nun. Uban kanimo dinhi ang akong kalag kay aron dili ako kaglihok sa pagbuhat sa sala nga mao ang mga bato nga magahi nga gibuno ko nimo kanimo hasta karon ug diha ni anang pagkabutang nga maayo sa akong kalag makagdaig ako kanimo gihapon sa pagpangadi. Magimaya karay na inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis ikaw gilauman namo magiway ka nagapanawag kami kanimo mga gihinglan ang anak ni Eva nagapanghupaw kami nagagulo ug nagahila kami niining mga walog nga luhaan na naamo mga alampo ilingi mo kanamo ang imong mga matag maluluyon ug matamis kanimo niini ipakita kanamo ang imong anak nga si Jesus ang mahal na bunga sa tiyan mo ay maaghop ay maluluyon ay matamis na Birhen Maria. Ikaw ang Birhen nga Diyos nun ug kalipay nga matuod o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bitud dito sa pulo sa Canarias sa imong kaluoy daghag gayod ang nabuhat katingalahan nga tud sa wala pa ditoy pa sa katingala nga tuod sa wala pa ditoy pagtuo o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bitud sa mga guwanchihing palaran ang larawan mo nakita o gisusilin nila dayon kung sa Diyos ka bangagikan apan nalugda man sila kay buot ka tahuron tuod o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bitud kay nakita man nila ang imong buhat nga Diyos nun ang mga hari mang nanganto sa bantog nilang harian o mananaghalad kanimo usa ka altar nga matuod o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bitud Maria London kaluoy sa usa ka tawo man lalaban ikaw man inahan maanyag sa usa dagat nga dalagpan sa yuta ka mag-uuna nga matuod
Kandilarya, sa dagat masigang bituon, kinsa ba kanimo sa minatuon nga mga muyo, nadugay ba sa pagdangat sa iya mga tinuyo, judit ka nga manluluwas ug dalang pan nga matuod. O Berhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, kabugasod kagayud sa yuta nga pag-iwagon, sa adlaw nga katarungan ang taong kalibutan, ikaw ang iyang kahayag o kasiga nga matuod. O Berhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, hagdan ka man ni Hakub sa mga anak ni Adan, nga nakadaog sa yawa sa langit nun nga kalan, ang imong tiyan nga putli sa Diyos higdan nga matuod. O Berhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, sa nakadaghan nga nakita sa Tenerifeng baybayon, sa mga sugang masiga ang ilang pagkatanawon, gikan man kanimo kadto kay suga ka man nga O Berhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, sa mga oras nga tanan dako ang kalipay namo, kay si Maria nga putli maoy man lalaban namo, kami man gidadad niya sa ebanghelyo sa pagtuo. O Berhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, kami man Maria ihatud sa himaya nga matuod. O Berhen sa Kandilarya, sa dagat masigang bituon, bulan nga inahan, putli nga Berhen sa Kandilarya, halangdon nga reyna sa kalibutan, hinaotunta nga tabangan mo sa pagtabang sa panabang nga makagahom nga mga maningba kanimo sa fiesta sa Kandilarya,
Reyna Marias Candelaria, iampo mo kami, kay aron takos kami sa ngagisaan Hesus Kristo. O Diyos o Ginoo, nagahangyo kami kanimo, natugutan mo ang among kalag sa imong grasya, kay aron kami nga makaila sa imong anak, nga gipanamkon mo sa tiyan nga putli ni Maria, tungod sa mga pahanungdan sa iyang kasakit o pagkamatay. Ihatod mo kami unta dito sa himaya sa langit, tungod kang Hesus Kristo nga Ginoo namo. Amen. Berhen sa Candelaria, igampo mo kami sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi Pagpawala sa sakit sa tiil. Nara si San Jose, gipatong nako. Milagrosa Medalya, Mama Mary, gipatong nako sila apil. Balik sa ubos.